Na mga igsoon, sumala sa giingon sa panultihon ni Haring Salomon. Nga ingon dito nga kung tinud-anay ta, ug may katakos muila sa bag-ong pangalan, dapat maghilom. Walay banha, dili mapatakag pulong-pulong sa iyang isigataw. Nangandoy ta nga ma-improve. Nangandoy ta nga muasinso dinhi sa yuta. Pag-unsa man ang nangandoy ta nga muasinso ta dinhi sa yuta, ya ang atong pagkatao sa atong pagtuman sa balahaw ni Halangdon Santo Papa wala mo duyog. Sayang gihapon, useless. Sumagot, nanay mga ebidensya. Daghanang mga ebidensyang nahitabo. Kaya bisag pagandoyo nato na, di ginato makabot. Nga naman, sumalas panultihon. Kung may katakos ka sa pag-ila sa tinud-anay, kana bang dili dula-dula, dili magpasikat. Nga murang magpasikat lang sa atubangan sa tao sa Dios. Sayang na. Way pulos. Mo ba nang mangunay na lang pamilya. Nga naman, saog-saog,